Oh. Yeah. Buhay ako sa masapwena nga. Yeah. Habang pibanji siya ang nagkongpose at utamangan ko na may nanawasyan mo falak. Ilang tudlo ang kapos ang tangang budget na hanaw. Bilyong na korupsyon pero kahadlok ilang kitugaw. Nagkawit ako sa tusa sa mga tipi sa plato. Sa tangang politiko nagtusok kaya nagpasan sa lulang tanawa. Ang resibo confidential funds na wala ilang diri direct ang atong kasuos ang tangos na sa nanginahalan na pagsusi. Kapasang ilan ng mga tindera pasola ng mga driver sa jeep. Ihimong krimen ng pagpakapuhis ang tangang muliga kung anong nagagkampubuhisan ng nanglimba. So exemption sa mga dato nagtukotong mansyon sa tangang ospital nagkagubot. Matagpiso nga gikawat at dunay pangalan sa trabahante. Matagpasangil at dunay motibo sa likod. Ilang gikawat atong kwarta, unya mo tudlo sa laing direksyon. Balda sa atensyon, kinaagi sa kontra. Samtang ilang gipangtuot atong sweldo. Nakita nato ang ilang plano, nahibawan nato ginsagyo'y kawatan. Ang revolusyon mabot na mauni ang gipati sa katawan. Confidential funds, nga walay transparency. Emergency powers nga nahimong permanente. Pasangin na nila mga adik ang mga nga punitas. Pasangin na ng tanan naging hawas ang siliman na tahinos. Ang tibo makinari naghimong pagdani. Media kabahin, matag headline panglingaw ra. Ang kapos mapriso, ang dato mapardon nagtubo. Ilang offshot ang kanila nagtutumang na inflasyon. Sa kang sweldo wala nilihok ang basic needs na himong luho. Tinayo ang kini systematic gire direct ang kasuko. At to sa imong silingan ugiyang kalisod. Sang tangang tinuo nga kawatan nagduplo sa ilang kwarta. Ilang gikawat at datong kwarta, unya mo tudlo sa line direksyon. Balda sa atensyon, binahagi sa kontra. Samdang ilang gipangkot atong sweldo. Nakita nato ang ilang plano, nahibawan nato kinsagyo ikawatan. Ang revolusyon mo abot na mauni ang gibati sa katawan. Matag linya sa budget na dili husto. Matag investigasyon nga nahanaw sa patanaw. Matag politiko nga nagpalibo to gamit ang kinawat nga bahandi. Matag pamilya nga nagpinitali sa tambaluga. Bang kiniyang bubat sa utong nga dita ko sa kurok nga di kong pinulungan. Ipangayot at titik sang tangang parani. Pulra organisa ang trabaho na hagad-organ sa ang komunidad. Mas nahalok sila sa panagyusa kaysa bisan unsang ballot box. Kung wala natong sistema, kung usundo na nato ang dagan gikan sa atong walay sulod na bulsa nga do. Sa ilang mansyon karon nahibawan na kung nasa pag-away tungod sa erong binuhak yang bakak. Ang tinuod nga kriminal nagsulto ba Amerikana upur bata. Ang kolektibong gao makahadlok nila mapuwa na ang bulga. Kung sa kanang iusang working class na dilila makontrolo makalintan mao nga magpadayon sila sa pagtudlok ng mga kaaway. Padayon sa pagpahim na to samtang napadayon sa iyang pagpangawat. Pero tapos na ta sa drama, tapos na pasundayan. Panahon na nga bawiyon ng ilang gigawat. Titubalo sa tipuok na sud. Mauni ang pamahagi, mauni lang gibuhat. Gawat ang kadaghanan, pasola ang pipila. Pero mo abot na mi